Kining paghulagway sa genealogy ni Jesus, mga igsoon, nagpakita lang gyud nga ang Ginoo nakighiusa gyud sa tao. Nya dunay mga special persons nga gimension og kini sila mao ang duna gyoy lig-on og klarong connection ngadto gyud sa Ginoo, kay kitang tanan gikan man gyud tas Ginoo. So si Abraham mao gyoy unang lig-on nga connection sa Ginoo nga nindot kay silag relasyon. Nya gikan ni Abraham ngari dayon ni Hari David. Nya pagsunod ni Hari David, mao dayon si Jesus. Nya human ni Jesus, wala nay special mention kay kitang tanan pwede namang mo-connect ngadto niya, kay siya naman ang final nga connection nato sa Ginoo. Lingiyay mong tupad, ing na connected pa kas Ginoo. Ang wa molingi, connected sa demonyo. Oh. Ge, second chance. Lingian na sa demong tupad. Mailhan man ako diri ang nilingi kay mulihok man ang inyong naong. Kanang wa mulihok, iya nas demonyo. Ah, sige, lingia. Ing na pwede ko mo connect nimo. Ana, magkunik-kunik na ta. Mo na nga gitawag tag mystical body of Christ kitang simbahan. Mao nang doon natay gitawag og synodality nga di ta magbuwag kay connected tang tanan tungod ni Kristo. Pero sa wapa si Kristo, doon na nay mga connection ngadto sa Ginoo. Ang uban nga putol, ang uban nga sumpay. Pero pag abot na ni Hesus, kitang tanan doon na nay access sa Ginoo. Mo nang doon na natay mga santos. Mo bitaw dinhi, bisan sa atong pagsimba, ako naningkamot ko pag-translate bisan na lang sa atong liningkuran nga dili na to butangag bakante, kay kanang bakante naputol ang connection. Di ba? Pareha gud nimo god, bana ka nya di na kay katiguli sa inyong balay. Naay bakante. Naay bakante nga mga semana, naay bakante nga mga buwan, naay bakante nga tuig. Dako kayong posibilidad nga doon na mo insert anang maong bakante. Kinsa man? Si pare. Ana, nya kana sa dili sa tanang higayon ha, pero naa gyud. Naanay naghang nahitabo ana. Di ba? Ang kana sa mga bana nga panagsar sad kaayo makakonek sa asawa, bakante sa kay sila, posible sad nga doon na sa dito eh. Mupuyo anang maong vacant space. Ug ang mupuyo ni ana, yawa na. Ug ang ilang buhaton, yawa-yawa. Mo na kamong magpalayo dinhi sa simbahan, adto gid adto mga ngit-ngit, adto adto mga suok-suok, magsigig duwa-duwa sa cellphone, nya adto dito magdit-dit, kusi-kusi, ana, hapyod-hapyod. Ah, moabot yung panahon, magpabunyag yung mo dinhig bata ba? Nya inig pangutanan ako, kinasal, lingo, lingo. Daghan kay dinhing magpabunyag. Adtong miaging Domingo, nagbunyag kog 24 ka bata, 5 ra mao'y kinasal. Nya nanay nagdag tagurhan na kabuk bata. Wa gyapoy kasal. Ngano man, kanang sakramento mao nay atong koneksyon sa Ginoo. Anha ta diha maliwat og mahimong kabahin ni Kristo. Nya, wa mo'y kasal, di sa to pa separated mo sa Ginoo. Unya ang inyong bata gipabunyagan na connected sa Ginoo. Unya kay ang nagkugos separated mas Ginoo, di madara sa nang yawa og ka ang yawa, madara sa nang bata og ka banlas. Pareha baha god, connected mo sa inyong balay, niabot mang baha. O di lagpot. Ge, lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na kinasal ka? Ing na ba, ing na kinasal? Ang Ginoo mudawat gida nato tanan. Ang problema lang gyud, kita usahay di mo dawat sa Ginoo. Mao ra gyud na. Unya dayon tag mahay-mahay kun mga igo na tas baha, maigo na tas linog, mga igo na ta aning mga korupsyon, maigo na ta aning mga gubat. Nganong nanood man na sila nga mga yawan-on man na kaning abortion, prostitution, drug addiction, mga yawan-on man ni, nganong nisod naman ni sa atong kinabuhi, labi na ta mga Pilipinos. Kay kusog man kay tang mopalayo sa Ginoo. Ang garbo. Mao na, muna diri sa atong unang pagbasa, si Jacob nga connected sad kay siyang papa nga si Abraham, mitudlo ni Huda. Kay si Huda gipili is Ginoo dili tungod siyang kabuutan, kung dili tungod kay gipili is Ginoo. Ya. Lingi ay mong tupad ina kanang imong naong pilion ka na sa Ginoo. Na imo naman ang gikiskisan imong kilay. Imo naman ang gisigihag color imong buhok. Ang imong bukton lagom kayo puti na man kay kagnaong, ano man na, wa na man na magparihas. Ingon ana ba? Basin bitaw? Kana ti mailhan tingali nga ika na nipili sa imong naong. Nya ang gipili sa Ginoo nga naong nimo, imo nang gisalikway. Nya kanarong imong tupad kanang imong gikadugdog diha sa inyong balay, pinili pa ka na sa Ginoo o ikaw ra gapili-pili ana? Ha? Nganong pulos mamulaki gadug diha? Pinili na sa Ginoo. Kamo pulos man mo babay, nganong sige mamog inagbayay niya, magsige pa mog ingon nga my darling. Ikaw pari man ka, nganong magsige man kag duol anang madre? Ingon sang pare, ang magdili nga madre may gadas kolekta. Ana na siya, kamo sa no daghan kay mog mga hugaw ng una-una. Ano gitong mahugaw nga pare ko nagmadre pulos ko na mga balaan. Inyo kung tutukan. Way gipili, basta mo supak na tas Ginoo, adto gitas demonyo. Muna ang authority importante kaayo og kanus ata makaangkod og authority sa pagpapahawag mga yawa, pag-ayos masakiton, pagsangyaw sa maing balita, pagbuhi sa mga patay, kon connected tas Ginoo. Tanawan ning atong palibot, ninindot o nibati? Ngano man? Kay connected man ang kadaghanan nato, ni connect sa parokya. Unsa may atong paagis pag-connect sa parokya? Kana slot, no? Mo ginay number 1. Kay gwapa nang slot, wa ning mga naong nga oy, kanang tanang mga bangko diha giabangan na nato kasagaran, pinalit sa nato ang uban, nagpalit ta dinig mga 1,000 ka bangko, naasay ni donate nato 500 ka bangko, nag-abang tag mga 1,000 sad ka bangko para lang gyud ma-accommodate ta. Napay lidwol atong giabangan tungod na sa slot. Ang pangutana, kinsay nipalit og slot? Taas ang kamot. Mo tanawa, wa ras 1/3. Kamong uban unsa may inyong gipalit? Milk tea, mga nana, shabu, o shabu kanang unsa na gayong baligya? Sago, shabu man ako no, sago man dayon. Oy, hunong na mo ana oy. Og mopalit na mo ana, palit mo og slot. Unsa may ato mga slot dinhi? Tulo ka buok. Grace 100 pesos ra gyud na. PPSC 100 pesos. DPR 100 pesos. Unsa may meaning aning grace? O sige, pakita diha IT. Natuog na sang IT. Ang atong grace is God's reward and complete elation. Nganong na may complete? Tungod kay doon na pa'y kuwang ang atong project sa una dito San Vicente, wa pa mo magbayad. Nyag inyo ng hotdog palit, Ma-complete na ang kalipay. Ana, complete elation. Nya kanang PPSC, unsay meaning ana? Yun na. Basaha. Protection and prosperity of Santiago de Compostela. Para ni sa to mga project dinhi. Oh, na natay gipanghimo dinhing mga daghang mga pamaagi para di na ta mobaha. Kay wala ba tay drainage dinhi? Nya na atong CR arang-arang na sagnaw. Basta ang palibot hasta diri sa Luyo ni arang-arang na ato mga parking areas tungod na ana. Padayog palit. Nya ang DPR, unsay meaning? Divine powerful response. Unsa may gi-response nat, girespondihan nato ang mga naigo sa trahedya, linog o katong baha. Oh, mao na karon doon na natay napundo nga posibleng makatukod na tag mga 40 ka balay. O nang karong simanaha murag naapikihan pa gid ta, basig sunod simana mo sugod na ta. Ako na ning kuanon kay murag na overwhelm patas sweet notes. Sige patag hinusayay nya ni sod sa ning misa di Galio, kuan pa nag murag bag sana galisod pag take post og di gid madab adto na taliwas Pasko, di mada og buhi patab January ana. Nya kung nangamatay na sad sila usab, ato na sang himuong February. Basta ato ginang itukod nagbalay. Mga igsoon, kining connection nato pinaagi sa slot, naasad ni sa meaning sa slot. Unsa may S? Sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure in heaven. Nya ang lain natong fundraising para gyapon makonected ta kaning ikhak ang imong edad, i-connect sa Ginoo, ihalad. Unsa man paghalad sa edad? Og pilay imong edad, butangig presyo kada tuig. Ako sa 62 ko, gibutangan akong presyo tag 100 kada tuig. Ang akong ikhak 6,200. Ge, lingay mong tupad ina pilay presyo nimo. Pilay presyo ba sa imong edad? Ingka piso lang, pader. Og piso ra, posible hindi ka kaabot og 2 ka tuig. Pila ra man ang piso. Di ba? Dako dako asad. Oh, hala, i-offer ha. Pang-offer mo hangtod ni sa December 25 atong dawaton nya. Sugod sa December 25, blessingan ni nakong maong box na atong sudlan sa inyong mga envelope na may daghang mga envelopes diha. Kuhaon na to tong sod nga inyong gi-offer, ang empty envelope with your names, atong isod dinhi, blessingan nato hangtod December 31. Ang nga wa masud dinhi inig January 1, posibleng mohunong na ang ilang edad. Awa ko manghadlok pero di man sana matinuod tingali, pero nayo say mataghapan. Nya ikatulo na to connection sa Ginoo, ang atong mga pangamuyo og pasalamat, kanang gratitude and petitions. Lain na sana natong connection sa Ginoo sa atong isig katawo. Oy, isa ko nung kamot, kinsay doon na mga gratitude and petition balls. Taas ang kamot. Oh, tanawa, porting jutaya. Nganong wa man mo manguhag petition o gratitude nga bula? Nya mohatag mo sa inyong love offering. Posible nga wa mo'y pag-ila nga ang Ginoo day karong buntaga angay pasalamatan. Nga ang Ginoo day karong buntaga angay sang pangayuan. Oh, napa mo'y chance, unya pa man na ighumas communion, ug di lang gyapon mo mukuha, ay ko ninyo mahay-mahay unya, ha? Nya inig ingong nay lugaw, linya dayon ana. Ay, ayaw, ayaw ana, kana pakapin ra na siya. Na ay ayuda, linya dayon ana. Pero ingon pasalamat, hatag love offering. No, ano sa ning gustuhon no? Gustuhon no. Oh, sige. Gusto man jud ka mo wa na gid mo'y angay pasalamatan, pulos na lang dimalas. Sige. Buhatan na. Kuwang tas pasalamat. Kuwang sa tas pagpangayo sa Ginoo. Ug unsa man ang tawo nga tinuod nga mangayo, sama ni Abraham, sama ni David, sama ni Hesus, mga taong mapaubsanon, mga taong mahigugmaon, mga taong maluluyon. Kay ang taong maluluyon, mapaubsanon og mapa mahigugmaon, dali kay nang tubagon sa Ginoo. Mao nang sa ilang kinabuhi, muhari gyud ang katarong og kalinaw. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Kusga. Pan og ang katarong mulambo sa iyang panahon og ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Sige, katong connected sa Ginoo, manindog ta.